Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 8, bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus mingon sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an ug ang tanan nga gililong mabutiag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna hatagang pagdugang apan ang walay iya uhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.